Sa tulo kong korona mo nga gidasok sa imong ulo, ni dahili hamilin mong dugo. Matag sa madlabot sa lawas mo, kahapos kong sakit kiantos mo, kaluwasan ug kaayuhan na ang ko. Sa tulo kong korona mo nga gidasok sa imong ulo, ni dahili hamilin mong dugo. Matag sa madlabot sa lawas mo, kahapos kong sakit kiantos mo, kaluwasan ug kaayuhan na. Hello, mabungahong kabuntagon. Nakalugar na jud ko, ang busy kayo nga nay nasuko nako wa reply eh. Okay ra. Okay ra ta dihan napita. Kasi masuko ko mo uban ha, wa mo ako ka reply. Bitaw busy kay ko Ikson, gikan ko sa police station. Perti kong bisiha niya, naami gilakaw sa akong asawa, daghan. Daghan ko gikure-kure Ikson. Actually, nagaliroy pastors, gathering, wagali ko ka-appeal kay busy ko. Busy akong schedule. No, mauna nga kanang naay mga di na ko ma-replyan, diya pasensya na mo inaunsa. Nabiya po ko'y pamilya na ko'y anak. So, pwede na mo mag-start Ikson. Ato nang i-share and then atong i-mention atong higala. Then atong i-type at followers at highlights at everyone. Okay. Shout out Otsintay Size, Otsintay City viewers. Okay, done sharing. Kumusta Ikson? Pasensya na nga late atong live, no? Busy jud kay ko, grabe, no? Busy kay ko mga Ikson sa mga importanteng butang, no? Mauna nga tungod sa kong kabisi na am na offend na to, suko magkalit nga wata ka reply ay nga. Daghang kay ko ginuna niya. Aside from that, kabantay mo Ikson kanang moingon ko, sorry kay wata ka live. Kaning karon nag-live ta, maor ni bakante nako. In other words, the rest of my day busy ko. Karon after ani matur po kog eskwelahan, magkuha ko sa akong anak. Okay? Nya, ini abot ri kaon na ihatod na pod. No, daghan kong mga boto ni adto na po ko sa police station or asa dapita Ikson. No, so as what I have said sa kuang kuan ganina. So don't get me wrong no nga akong gi-post to Ikson, pasabton ta mo, okay? Ako siyang gi-post Ikson para ang uban nga wa na ko na reply, ma-aware ba nga busy ko kayo. So para dili bitaw basin malain mo na ako ba. Kay actually Ikson, akong gitanaw, ang mga message karon naabot jud og mga sa gatos kapin. Daghan kay sa inbox. Imagine atong followers pila man. Almost kuan na ta. 88,000. Kini naghana na niya, mag-message na nako ang mga skalibo. Wala na, di na nako makuan. Mabitaw nga, nag-shoutout mo diri, o dili na ko mabasa ang uban. Kay moabot po mo sa kalibo, nag-comment, no? 900. Dili na siya mapas na ko. Mao na nangay kog pasensya. Nangayo ko kanang sorry ba kay usay din ako kalikayan. Maklik na ko ang kanang message kay kana bitong kalitra pero ang uban na Ikson na-click na ko pero di jud ka makaingon nga nabasa na ko nga nakasabot ko. Nga naman tungod kay namukalit ra bitaw papaut pa ano bitaw nya dili wala ko intensyon nga ibasa siya no. Mao na nga mangay kog pasensya ug mao na ayaw lang mo kalain kung di ko ka-reply. Salute ko sa mga matured kay spiritually nga nakasabot sa akong side no. Ang uban taka-taka laghamag nga man pastor ano ilaha pud to pero ako man gud Ikson kay nagkuan jud ko nag-care jud ko tinud-anay sa mga kalag sa mga katawhan mao bitong mag-live ko pero kiniliging usay nga daghan kayo mangutana nako no daghan kayo og mga yon akong advice counsel dili na maato Ikson ako ra gud ni usa di ba wa ko'y sekretary okay dili ko katagad sa uban o nangayon mo kalain okay ana ba no kay pagsulay sa nato ninyo nga
Wa mo tagda, no? Kay pagampo lang gud puta sa Ginoo kay dili ingon nga kay naman ang Holy Spirit mo giya na to basta tag Biblia na ilidra ta, no? Kay it's not all the time nga bakante ko, no? Mabitaw nga ako jung gi-post ganina kay gusto ko makabalo nga if ever gali di ko ka-reply, busy kay ko. Busy jud kay ko kanunay igso, no? Karon no, panlitan pareha karon. Actually, kung bakante pa ko, ganina ra ko nag-live, no? Unsa namang orasa, alas 10:30 na kapin, no? So karon lang ko nakalugar, no? It means nga busy kay ko ganina dito mig merkado nami gipalit sa mga akong asawa nya dito pa jud ko dito ko og police station, no? Kay mao lagi na yung mga kulian abi po ko sa police station na ako dito na ako yung mga ipatawag ko dito nakagistorya na po ko sa mga piniriso kay naibagong nadakpan ana ba nya muwali ko ano no busy kay ko igsoon as in busy ko mao na nga ayo lang mo kalain kung usay dili na ko matagad. Sama sa gingon sa kong amigo nga police ganina, Sir Paul Acosta. Sir Paul, ingon siya nga, kung gusto mo ma-entertain mo, adto ako, ari ako sa balay kay serbisyuhan tamog snacks. Ana na, no? So, again, pasensya kung di ko ka-reply sa inyong mga mensahe or mga message na ako, pa-counsel mo, patambag, ampo. Kabalo ang Ginoo igsoon sa tanan. Okay? Nya ako sad kabalo si Lord nako. Ang uban lang nakasabot ra pug ko nga hait kay mo istorya nako ba kay nganong mga ako lang pong gi-block ako igsoon wa man koy dagang istorya i-block nako. Pero ganina ako gi-block ato. Igor ako gibundakag istorya baka mauni unsa man ang imong pagka something ano pagkalagad sa Dios ano. Nya ako natang gipasabot siya gi-replyan ako tinga ko di man masend gi-block na dai ko. Okay ra pud ako ra pud siyang girespeto gitahod. Ako siyang gi-post kay may reason and my purpose is for us, no, for everyone to understand nga dili ko bakante kanunay. Busy ko nya. Dili wala ko naginusara nga akong atubang silpon kanunay. Nakoy asawa, nakoy anak, naay ministry nga gipial si Lord, busy kay ko. Mao bitaw hinungdan nga sa seminaryo, sa Bible school, wala ko kahuman kay daghan manawag nako. Ug walay magpatawag nako na ako'y bisita. Okay, ganina sayo na bisita. Okay? Ngana ba so busy jud ko igsoon no. Mao na pasensya mo. Pero mao na ning kamot ko nga malugaran ako. Say layo na kay uban balikon man na daghanag message so. Mao na igsoon kung if ever na nag-message nako nya wala na ko maka-reply niyo igsoon pwede ko ninyo ibalik og message. Kay basin makabantay nako tungod sa kadaghan. So dili ba pud lalim akong side no. Imagine na mag-message nimo sa gatos ka buok. Nya imo ba nang basahon tanan nga napo kay anak na kay pamilya suguon po ka maglungag pagka magugas plato sa kay magkaos tubig, di ba? Wow na kong anak, nga nanong so busy, mao na nga, kung tinuod tang Kristohanon, dapat magsinabtan na ita. Okay? Di ta mo hukom sa isikataw na to, nganong mauna, no? Dapat lawom atong pagpanabot. Ingon nga Christ followers, taas tag pasensya, taas tag pailob niya, lawom atong panabot. Dili patakataka lang taog, komento, mensahe nga, huwag ita kebalo sa side sa pikas. No? Mao na ilang ingon nga, you're not walking in my shoes. Dili juga kasabot ka-relate sa ministry sa nako. Ana na igsoon, okay? So, abanti ta. Shout out tanang mga OFW diha ug sa tanang mga PR na permanent address na nga nasa lain-laing kanasuran. Okay? So, shout out yung tanan mga siman, okay? Unya shout out sa kuang mga brad ano, lunglib kanunay brad uban sa grasya sa Ginoo. Sayas kept thrown in arms. Niya akong gi-shout out ang tanang mga piniriso diha sa lain-laing prisuhan. Abanti ta brad, ayaw mo kabalaka, ayaw mo kaguol, nga naa mo sa sulod sa silda, wala mahuman or dili na makapugong sa plano sa Ginoo nga maayos yung kinabuhi. Amen. Abanti ta brad. Tutok sa Ginoo, ayaw sa sitwasyon ninyo. And then shout out tanang mga jail officer, shout out sa tanang mga military, Philippine Army, mga Coast Guard, nasa mga tanan, sa nasa nga mga ahensyas, gobyerno nga nagtanaw. And of course, akong gi-shoutout ang tanang kapulisan. Okay? Lain-laing dapit, Luzon, Visayas, and Mindanao. Tanan nga mga uniform personnel, PNP, Philippine National Police, shoutout. Camp Osmeña, Cebu, Tagbilaran City, Bohol, Barracks. Okay? Different station sa Bohol nga na ako'y daghang kaila. Ako lang ning dali-dalion, dili ta mo matagsa-tagsa. Tungod kay ang oras nagdagana. Na late na ta sa atuang live. Tungod kay busy kayo pa naning kamot ko. No? So shoutout tanang viewers karon. Okay? O sa atong mga followers nga naabot na taog 87,900 plus, maybe today mahimo tang 88,000. I-check daw. O lagi, yes, 88,000, no?
Salamat sa Ginoo. Thank you for inviting your friends and loved ones igsoon to follow our page. Aron ma-bless sila unya. No, shout out tanang mga subscribers, no? Mga new subscribers ato ang mga followers nga bag-o diri, welcome sa page. Unya sa itong mga viewers, tanan, star senders, unsa man tanan. Luzon, Visayas, and Mindanao. Maayong pagtanaw ug maayong pagpaminaw. Amen? Magsugod na sa itong live, igsoon alang sa kaymayaan sa Ginoo. Atong ipakatag ang mensahe sa Ginoo karong kabuntagon, mao nang ako mong gi-encourage nga pwede na ninyo i-mention yung mga higala sa comment section. Unya, pwede na mo mag-type at followers at highlights and everyone. Unya, ato ipakatag igsoon kung dili man ka kamao mo share, dili man ka makahimo sa pagsangyaw, ato ning i-share, nakasangyaw na ta. Amen? Alang sa kahimayaan sa Ginoo. Pinirisog yapon ko pas magwali karong Friday. Okay. Akong verse pas Jeremiah 33:3, ikaw ang dugang pas unsay kadugang nako. Pwede ni mo Brad inbox ko be, di kay ko kataga dire. Pinirisog yapon ko pas magwali. Sige. So pinirisog ka. Okay, inbox ko Brad. Tabangan ti ka og mga follow-up verse ana. Kay mao gyud na akong gidagag akong pagtagad kaning mga piniriso. Yaho, nakaabot dyan ko, Pastor, watching here sa akong pet shop. Ganahan dyan ko, musuro yan ang pet shop ni mo, badaghan dyan kagisda, di ba? No, ganahan mo ko sa una, magtambay-tambay lang ni Boss Carl, bisitas, no? Nagtanaw ko mga lain-laing isda, no? Pohon, makalakog Davao. Ako dyan kang kuanon. May mundag, Pastor, watching from Malay-Balay, Kabangahan, Bukidnon. Okay. Brother Banikid, Jaylon. Okay. Good morning from Sister Lucita Carlos Permale. Mayong buntag Pastor, naghulat jud ko sa imo. Pa-shout out nako sa Saligumba family from Davao City Pastor. Ipaampo nako akong family. Amen. Shout out no again. Sani? Saligumba family from Davao City from Feliz Faye. Sister Feliz Faye Toralba. Okay. Salamat sa imong pagpaabot, sister. Karon pag ko na bakante, no? Mao nang unta masabtan sa uban nga busy jud ko kanunay, okay? Kanang mag-live ko bakante ra ko na, pero the rest of my hours na ko'y gibuhat ana. Okay? Or nitabang bakog panglabas akong asawa ana, na ko'y gibuhat gud. Watching from Cambinocot Center Point Church. Okay? Sister Banji Garces Duyag. Sister, thank you. Thank you kayo. Kanay galiaw na pa ni mga message siguro if I'm not mistaken, sister, nga wala na ko ma-reply, wagali na suko ni. Hello Pastor, pa shout out na ako. Akong mama og tatay, akong mga igsoon nga nasa Cagayan de Oro City. Apil akong anak nga si Bagani Pastor og iyang mama. Salamat Pastor from Brother Ryan Galanida. Okay. Sister Rizalyn Pisquera Araneta. Good morning, thank you Pastor. Salamat sa Ginoo, salamat sa imong gigamit sa pagsangyaw. Himaya sa Ginoo. Always watching Pastor, dili routine ako. Ako jud ni i-play sa Bluetooth speaker. Bahalag maglagubo. Amen. God bless you more. Sister Niel Rama Arensa. Bisita mi diha bol pohon Pastor. Taga Cortes man mi. Laagon ka na mo diha ni Boscar. Kana! Waiting, Brad. Waiting. Watching from Lapu-Lapu. Sister Solana Abdulan Tampos. Sakto ba ni? Okay. Sister Aying Lin, salamat sa pamahaw Pastor. Okay, nalito pamahaw sister. Ako Pastor, dili jud ko masok ko nimo bisag dili ko tagdon. Kana akong ganahan. Love you Sir Paul, grabe ha gre. So, ang firing na to no, paabot ra ko in God's time no. Okay, so salamat sa kanunay suporta. Ikaw gyud ba mo suporta jud kanako. Thank you kayo. Mao ni akong ingon so dapat magsinabutan na ko tago dita masungko og dita na ma-replyan. Sabaan man ta ingnon magkalit nga unsa man na imong pagkaalagad sa Ginoo, ana man suko man. So abanti na ta. So way masuko dai ha, ug di na ko ma-mention kay daghan kay nagdali ko. Pagampo ta igsoon. Okay, let's pray. Father in heaven, salamat Ginoo sa laing higayon na pod. Dili tanang panahon higayon chance Ginoo. Gihatag nimo sa mga tao nga mamati sila sa imong pulong. Dili tam nang higayon nga ang mga tao makadungog, makapamalandong sa imong pulong. Apan Lord, salamat kay karong buntaga. Imo na pod ming gitagaag laing higayon, bulawanon nga oportunidad. Aron ikaw among hisgutan, aron ikaw among paminawon, aron ikaw among pamalandungan imong balang pulong. Salamat kay Ginoo.
Thank you for this blessed opportunity, great privilege that you have given to us this morning, Lord God. Gulahan kami, kay makadungog na usab mi sa imong mensahe. Apan sa dili pa mi magpadayon, Ginoo, unas tanan, susiha mong kasing-kasing. Himo aming angayan, takos, bisan imong ubos nga lagad, Ginoo, himong takos angayan, maghisgot, mamalandong sa imong pulong, kay nasayod kami balaan kini kaayo, Ginoo. Make us worthy, Lord God, limpyuhi among kasing-kasing, Ginoo, aron mahimo kaming takos. And Lord God, samtang mamati kami, mamalandong kami, maghisgot kami sa imong balaang pulong. Tagay may kasing-kasing madinawaton, mapainugsanon, kasing-kasing nga anda magmudawat o koreksyon, anda mudawat og tambag labaw sa tanan, anda musunod sa imuhang balaang pulong. Dili kay igo ra maminaw, dili ra magsigig amin apan baba ra apan Lord God, kasing-kasing masinugtanon akong giampo nining kabuntagon, Ginoo. Salamat kaayo. Lord, tagayo sab kami kaalam nga langitnon, kahibalo nga langitnon, ug pagpanabot nga langitnon. Aron among mapalawman ug among matugkad ang imong pulong, Ginoo. Tuguti imong balaang Espiritu Santo nga mulamdag sa matag usa. Holy Spirit, this is your moment. Mamuhat ka sa matag usa nga mamati, maminaw, mamalandong sa imong balang pulong. And Lord God, nining taknaa, Ginoo, among gipangayo ang kalina usab sa mong unahuna, aron ikaw lamang ang ma-focus ug masentro sa among pagabuhaton. Kay walay laing among gipataas karon, Ginoo. Walay lain nga among giisa, dili relihiyon, dili grupo, pundok, pastor, simbahan, wala. It's all about Jesus Christ, the King of Kings and Lord of Lords. So Lord God, ikaw among giisa karon. Panalangini among pagabuhaton. Tanang makadungog ani, makakutob sa maabda nini nga mensahe, Ginoo. Ani nga live, Ginoo, makakita, Ginoo, makapaminaw, bisan pa man ang mag-replay ani unya, Lord God, i-bless, Lord God, ipabati imong gahom, ipabati imong presensya, ipabati ang lihok sa Espiritu Santo, Lord God, imong dihog, Ginoo, in Jesus' name. Kaya nasayod kami, kung wala imong anointing, murarag walay na hitabo. But Lord God, let it be that your anointing, Lord God, mabati, masinati, imong gahom, imong himaya, imuhang pagpanglihok, among mabati nining kabuntagon. Again, you alone will be glorified. We adore you. We honor you. We bless your name. We magnify your name, Lord God. Holy Spirit, this is your moment. Again, ang nabiling panahon na mong itugyan kanimo. Thank you for the victory. Let your will be done again. In Jesus' name, we pray. Amen. Oy, naabot na tag 284. We're almost, abot na ta sa 300. Okay? Salamat, Osa. Banti na ta. Again, pasensya na mo, no? Brad, review lang ko unya sa live niyo. Magkuha ako sa kong anak. Okay, Brad. Sige, Brad. Amping. Nakas akong prayer. Basta mauna to, no? Okay, Brad. Good morning, Pastor. Watching from Jensan. Ang dapit sa akong pinalanggang asawa, Buayan, Jensan. Pre-request, Pastor, para sa mga bata. No? Igi. Tanawa. Kung kitagag time, kaya nakakita man ko. Singani mo. Atong ilista na dia. April Sansis. Request sa iyang anak. Wait sa sister, April. Naman daghan Sansis. Sakla rin ako'y kuan sa una ni mga classmate daghan. Okay? Asok. Okay? Hu kalami sa starting prayer. Himaya sa Ginoo. Balaan buhiin Diyos. Thank you, Sister Rosalie. Kolorom day ka, Brad. Oy, dan na po iblakay na to. Nganong kolorom man ko, Brad? Ayaw ko mag-ingog kolorom, Brad. Kung sa way kolorom, wabito ko nang ilabot ninyo. No, kolorom. Nganong makaingon mga kolorom ko? Unsa ko taon-taon ni. Brad, di ko kolorom, Brad. Kaya naaman ko yung registration, Brad. So, pwede ka, Brad. Muari sa mga, Brad. Tagaan ti kag-address. Ingon man kagkolorom, Brad. Di ko gusto nga magkaguliyang niya akong mga igsuon dire. Tungod kay ning ingon ka nga kolorom ko, i-block ti ka. Ana ra ko ka simple, Brad. Singani mo, Brad. Screenshot ti ka, Brad, ha? Kay ingon ka kolorom ko, Brad. Nya ako kang kuanon, di ako nang i-block kay. Musible mo dipinsa man ning mga amigo nako dire. Brad, na ako si registration, Brad. Ipasahan ti ka. Gusto ka? Okay? Unya, ayaw ko nganlig kolorom kay di ko mahimong lecturer sa PNP, Brad. Mga kapulisan, mayor, maminaw na ko abogado kung kolorom ko. Akong di lang na ko i-mention ang simbahan, ani. Ngano man, Brad? Kay wala ko nag-isag relihiyon. Si Kristo lang. Ayaw ba nga kolorom? Wagal kakailan ako. No? So, tingani mo, Brad. Iyob. Sinsya na, Brad, no? Di ko ganahag ka ng gubot, Brad. Iyob down. Oh, kuhaan kaniya, may kolorom siya. Ngano man? Dili man itinuod niya ngan. Dami account man eh. So ako kang i-block, Brad, no? So, dara, Brad, Katoliko ka, Brad, no? Kay balo ko na.
Brad, amigo ming Padre Darwin, Brad. Nami picture, nag-auban mi sa kuan. Usa ko sa motivational speaker sa Bohol, nga di ko kolorom. Okay? So, Brad, thank you kay God bless, Brad, no? Okay, ako lang kang i-block, Brad. Tanawa. Kung usawa, Brad, ganahan mo tanawan mo na, kanana. Yoke down. Dara na? Okay. Brad, love you, Brad, ha? Kolorom ko na akong pagkatao, okay? Dili ato ning ikuan kay mosamok manguni kay akong mga higala. Tabi na kana na Jesus Christ ug ano? Manghukom man karba Jesus ra ba og si Mary na imong kuno Jose unsa man ni imong kuan? Di man ingana kinaiya sa Ginoo, Brad. Lahi man ang kinaiya ha, Brad. Ako respeto gali ko ninyo. Love you, Brad. I-block ti ka, Brad. Nya again ayaw pagingog kolorom ko, Brad, kay usasad ko sa ilado nga lecturer dire mga dagkong tawo mamati nako. Wa ko manghilabot sa relihiyon, Brad. No? Kunya busy ko nga kanang ninggiya sa mga kriminal, Brad. Actually daghan kay, Brad. Tagaan di ka og kuan ako before ti kay block, tagaan di ka og kanang account ginako. Di man ko kanang kuan, dili ko mutago og dami account pareha nimo. Okay. Ang anak ko, Brad, James M. Dumanon. I-stock na dia, Brad, unay nakapinpost dia mga testimony sa mga daghang banggiitang salbahe sa gibag-o sa Ginoo. Ako ra po'y gigamit sa Ginoo nila. Okay? So mao na, Brad, no? So i-block ti ka, Brad, kay di ko gusto gubot. I never welcome kanang mga toxic diri, Brad. Kung naay mo bikil og doktrina debate, wala na. Dili ko ana, no? So mao na nga ako ana siyang i-block. O man na, Brad, no? Love you, Brad. Ako nga, Brad, James Dumanon. Ikaw kay wa man ka, dami man ka. Pwede ko ni mo arion sa Tangaran, Clarin, Bohol. Pwede ka muagi sa police station sa among mayor. Kailami. Unya, wala ko'y record nga kolorom og dautan. In fact, Brad, ang mayor gali, Brad, mangayo na nako pre-request, mo pre-request na. Love you, Brad. I-block na tika. God bless unta. Kung ibutang lang sa katapusan, Brad, kay naamang kasakto, malangit ka, magkita ta sa langit, Brad. No? So God bless, no? Ako na kang i-block. O, block na! Ingani ta ka simple mga igsoon, no? Di ta ng mga kolorong-kolorong. Automatic na block na to. Pinadala sa kaaway. Wan agi block na, ay na lang to pangitaha mga igsoon. Ana ta ka simple, no? Watay gubot kay nga naman. Ang tinuod nga nagsunod ni Kristo, nag-promote og peace. Kung ako to siyang patulan niya, kung unsay kulo na, mo laban pud mo nako, awan na. Gubot na, ana na. Okay, abante kay magkuha pa ko sa akong anak. Ingana ta ka cool, no? Cool kay ta mga igsoon. Nang wala tay daghang istorya diha, unsa bitaw tanan. Nya mga hagit-hagit, hulga-hulga, dili pud ta na. Dili pud ta na mo mahadlok kay gikan man ta diha, no? Kanang mga hurat-hurat diha man ta gikan, oy. Salbahis ba ta sa una na unsa? Pero gibag-o tas Ginoo. Okay nga atong teksto mga igsoon, atong tong kalimtan, no, katong ingog kolorom, no. Love na ko to siya igsoon. Iampo na ko to nga malamdagan yang kalag ba. 1 Samuel 16 verse 7. Okay, nga atong topic for this morning igsoon is about kuan. Kana bitawng si Lord ba? Kanang about kanang sa atong pagpagamit sa Ginoo, or if ever kamo dia igsoon nag-desire mo magpagamit sa Ginoo. Namo kay uban magpagamit sa Ginoo igsoon nga nagtanaw sila sa ilaha bitong, let's say kanang ilahang mga apan ba na sila weakness, maglisod ko di man ko kamao, di ko kamao, no. Igsoon akong pamatud-an karong buntaga nga wala magmatter or dili magmatter ni Lord kung kinsa ta. Atong hiyas, talento, dili ba ta kamao mo storya, wa ba ta grado? Wala ta ka graduate og Bible school or unsa man na diha, wala magtan-aw si Lord ana igsoon. Ang iyang gitan-aw kasing-kasing. Okay. Makabless jud ka, pastor, himaya sa Ginoo da, himaya sa Ginoo igsoon. Okay. Mao na ako giingon nimo, pastor, sa kadto ako gisend mo sa Messenger. Katong naay kuan. Okay. Balikan niya ti ka ato, sister. Pero kung bisiha, oy. No, busy kay ko ba? Okay. So, again, atong pamalandungan karon mga igsoon ng mensahe sa Ginoo sa unang Samuel 16 city. Okay? Shout out 310 viewers. Okay. Okay, so nagaingon dire, pasensya mga igsoon, di kay ko mubasa, no? I-rebuke na to ng mga evil. Okay na, Brad. Sanay kay ko ng mga demonyo. Kami, Brad, actually, Brad Bioy Litran, there are so many times nga nakaampo mi og demon possessed pod niya. Ganahan kog mga ngana, mga demonyo kirig-kirig, sanay ko. Dagali time nga ang demonyo nakigistorya ning ingon, no. Ayaw pareha si Pastor James, dia daghan jud. Di sa ato nahitabo diri ra sa amo niya.
Nagkatawa ko kay nganong kailan ako nga wa man po ko'y plano mo adto. So nagwarper man sila, akong papa, ako ang ubang mga workers sa church, leader Brad. Kuya okay Brad kay ming chat na ko giapas ko og youth ningon nga pastor na unsa ba tong gimpuan dito miingon man nga ayo pareha si Pastor James. Wa jud ko medto. Wa ko medto kay gusto ko nga kana bitong magkakatuon po sila Brad. Nga sanay kita ng mga yawa-yawa demonyo na. Diha ba tagikan atuwa ba ng agalo ng yawa. Sabanti ta, okay? Again, 1 Samuel 16:7. Unang Samuel kapitulo 16 bersikulo 7. Akong basahon diri igsoon. Apan ang Ginoo miingon kang Samuel, ayaw pagtan-aw sa iyang panagway og sa iyang pamarog kay dili siya maoy akong gipili. Ang akong paghukom dili sama sa paghukom sa tao. Kay ang tan-awon sa tao mao ang panagway. Kaning panagway na ko usay gitan-aw mabitaw tong ganina. Aba itong ganina bitaw bungot-bungot mao man to kay daghan kay nagbigil na ko igsoon kani daw kung bungot. Dili daw ko deserving. Mawali kay bunguton daw ko wa sila kay bawo nga daghan kay mga kriminal, hitman, adik-adik, mga bunguton mo akong girumbo. Okay? So mao na nga daghan sad sila nga ning duol sa Ginoo pinagi ning mga bungutar igsoon no. Kay dara giingon dire no. Kay dili ayaw pagtan-aw sa iyang panagway ug sa iyang pamarog kay dili siya may akong gipili. Ang akong paghukom dili sama sa paghukom sa tao kay ang tan-awon sa tao mao ang panagway, apan ang tan-awon sa Ginoo mao ang kasing-kasing. Again, 1 Samuel kapitulo 16 bersikulo 7 nagingon ang pulong sa Ginoo. Apan ang Ginoo miingon kang Samuel ayaw pagtan-aw sa iyang panagway o sa iyang pamarog kay dili siya may akong gipili. Ang akong gipili ang akong paghukom dili sama sa paghukom sa tao kay ang tan-awon sa tao mao ang panagway apan ang tan-awon sa Ginoo mao ang kasing-kasing. Okay? Mao na. Ang Dios magpanalangin sa iyang balaang pulong. This morning igsoon atong nabasa karon igsoon ang event sa kinabuhi ni Samuel. Kato ning gisugo siya sa Dios igsoon nga padtuon sa balay sa pamilya ni David ni GC. Kay ngano man naay usa ka tawo nga naa didto nga napilian sa Ginoo nga iyang gamiton. Napilian sa Ginoo nga dihugan isip mahimong sunod nga hari sa Israel. And I'm talking about David, okay? Si David akong gimension igsoon, gimin. Now, ang previous ani nga mga linya igsoon, siya diyang naabot na si Samuel dito, yan naghala din si Samuel na nagabot na siya dito. Yang kita na ang mga anak ni mga igsong David ba. Daghang kayo mga maskulado, saktog barok kay mga kuan man, mga sundalo. Ang mga igsong ni David igsoon mga sundalo. So dito gipalaray na tanan. Ning aksyon ni si Samuel og dihog kay naamay nakita niya nga mura og tan-aw ni Samuel nga maskulado ba. Sakto ni maayo ni makig-away ning Gulayat, no? Nakita niya nga siguro og sa Tagalog pa matipuno ang katawan, maskulado, okay? Tan-aw niya, mao na ni. So gibadlong siya sa Ginoo igsoon. Gibadlong si Samuel o kinsa si Samuel propeta ug ang propeta igsoon na ay capability na siya ay hiyas nga makigistorya gud sa Ginoo. Mao ginay role sa prophet nga ang Ginoo mismo directly makigistorya sa propeta. Okay? Fivefold ministry man na, okay? Pastor, apostle, teacher, prophet, evangelist. Among anang lima kanang propeta mao gina to give direction. So sila may naadyoy medyo ang ilahagi ng hiyas igsoon kanang mamati sa Ginoo. Okay, maminaw. So si Samuel igsoon, propeta mismo. Makapredict siya in the future kay propeta man siya apan nasayop siya. Nga naman, this time sayop na mali si Samuel kay nga naman nagtan-aw man siya sa appearance. Nagtan-aw siya igsoon sa matipunong katawan. Nagtan-aw siya sa mga muscle siguro nga mauni sakto ni, no? Mahimo na ning hari pero gibadlong siya sa Ginoo. Mao na akong giingon igsoon, dili ta pwede makahukom sa appearance sa tao. Amen. Dili ta pwede maka-judge kung unsay panagway, unsay makita na to bitaw sa physical nga bahin sa tao. Kay ang Ginoo lahi og panglantaw. Lahi ang si Lord mohukom aris kasing-kasing. Ang gitan-aw sa Ginoo unas tanan ang kasing-kasing. Amen. Bisag igo-igo ray mong talento hiyas, dili ka as in gifted kaayo. Pero kung natay kasing-kasing nga deserving ang ayan gamiton sa Ginoo. Din gamiton ta sa Ginoo si Lord ra may mopuno sa atong pagkulang. Okay? Tan-aw nimo dili ka kayo kamao mo explain o verse, si Lord ra mo tabang. Basta makita lang ni Lord igsoon.
atong kasing-kasing nga masinugtanon ta, willing ta mo submit sa Ginoo, sa lordship ni Jesus Christ. Kung nanaalan ko tong mga disciple, nganong majority sa ilang gipili igsoon, no? Nganong majority sa gipili ni Jesus sa mga disciple is mananagat, ultimo, ordinaryo ra. Kaya nga naman, si Lord wala magtanaw sa grado. Ang uban mo ingon, managana, gusto ta ko magpagamit sa Ginoo, pastor, mauna, pero wala man ko kaskwilag Bible School, pastor, igo-igo raman ni, pastor, mauna. Ang daghan bitaw mga kuano, dagang mga alibay. Pastor, dili ko ka mao mo kuan niya. Yabag-yabag man ko, pastor, usay mag-una ko sa duyo, usay maawaki. Galibog ko, pastor, pero ganahan ko magpagamit. No, igsoon si Lord, wala magtanaw ana, unsay apan nato. As long as natay heart nga humble, okay? Heart nga willing, obedient sa kabubuton sa Ginoo, mo submit sa proseso sa Ginoo igsoon. Okay? Mao na nga gamiton ta sa Ginoo. Yang ato ang mga apan, siya nay bahala. Okay? Siya nay bahala igsoon mo tabang nato, mo giyaw unsay angay natong pagabuhaton igsoon. Kaya ang gitan-aw ang magmatter ug maayo sa Ginoo unas tanan kasing-kasing. Parehan ako nay nagbas na ko igsoon paminaw mo. Maybe, I don't know kung unsay lang doktrina, nasa mga more than 5 person, if I'm not mistaken. Gingnan ko nga, pastor, mas mayo pa mo palit kag bleed, unya imo nang barbasan, imong bungot. Pastor, dili may nungdanon sa usa ka pastor nga magwali nga bunguton. So kanong ma-shout out sa mga lagad sa Ginoo nga bunguton, delikado ta. No? Dili ka pwede kanyang Ginoo, balaan. Balaan. Magunsa man ang way bungot, pero ang kasing-kasing na gitaguan. Mao na igsoon, si Lord wala nagtan-aw anoy. Ang uban ning ingon, gigsabaan ko. Dili man na may nungdanon imong pastor, sayop ka. Dili ka formal, nagwali ka nga wa ka nang long sleeve. Gingnan ko. Nagwali ka, nagisgot ka Ginoo nagkasilbis, gingnan ko. Wa sila kay bawo igsoon. Nga na ako'y girumbo, gitarget. No? Usay ra ba kaning himantayon kay way agi? Di ba? Mao na igsoon, no? Dili ta pwede mo judge kay even si Paul, I guess si Paul ba to? Ingon siya, alagad sa Ginoo, ingon siya nga, samta kung naa siya sa hintel, nagkinabuhi siya nga sama sa hintel. Kung naa siya sa mga Hudiyo, nagkinabuhi siya nga sama sa Hudiyo. Ang iyang purpose, iyahang kabigon, wala siya ning violate. Parehan ako igsoon, ako akro ko, inactive. Pero naay time nga makamit ko sa akro, naay mga time igsoon nga ila kong inviteon. Motipo ko kay mawali ko. Kinsa may mawali nila, mugiya. Okay? Ang uban mo ingon, tanawa ang yung pastor ng tipo. Ano? Tagayan ko, pero di ko, bisan usa ka siyat, naminahon dyan ng Ginoo. No? Ana, kaya akong purpose, aron makabig, maduol sila sa Ginoo. Amen? Mauna mga igsoon nga, dili dita ka judge sa appearance sa tao. Kay muratag si Samuel. Si Samuel, propeta na ha, pero nasipyat. No? Nasipyat. Kayang gipili di ay sa Ginoo katong pinakabata, pinakamanghuhod, katong wala ning agi og training sa pagkasundalo, katong nagbantay lang sa mga karniro, mga lobo, runsa man diya, mga hayop, nga ginganlag si David. Kay si David igsoon, ang tawag niya sa Bible is, he is the man after God's own heart. Lahi siya og kasing-kasing kumpara sa iyang mga igsoon. Mao na nga igsoon nga siya may napilian. Siya may napusuan sa Ginoo kay siya may angayan. Siya may gidihugan. In other words, mga igsoon, ang anointing ni Lord. No, dili magbase sa imong talento. Ang anointing ni Lord ang gahom. Magdepende sa atong katakos, sa atong kasing-kasing. Kay mao man no, mao na to. Ana, ingon si Samuel. Napa ba nahabilin? Napa pero tanan to dito, bata pa man to, di ba? Pero gipakuha. Pag-abot igsoon ni David, mao na to. Mao to gidihugan na siya ni Samuel og lana. Dihog igsoon, mao na siya anointing, symbol of power na ni Lord. In other words, mga igsoon, ang anointing ni Lord wala magbase sa atong hiyas og talento. Bisag unsa ta ka maayo igsoon, bisag unsa ta kahanas sa Biblia, bisag unsa ta ka gifted or talented, kung ang atong kasing-kasing dili maayo, atong kasing-kasing dili matarong sa tubangan sa Ginoo, dili ta pwede magamit sa Ginoo effectively. Apan si David igsoon nakita sa Ginoo nga aduna say kasing-kasing mapainobsanon, madinawaton, kasing-kasing mga andam ba mo submitar sa Ginoo, obedient heart, siya may gipilian.
o gidihugan siya sa alagad nga sa Ginoo nga si Samuel. And then later on, nahimo siyang hari sa Israel. Og siya may nakabuntog ni Goliath. Si Goliath dili basta-basta nga kaaway, kurog tanan hasta si Saul. Apan gibuntog lang siya ni David. Ordinaryo nga bata, apan naa ang dihog sa Ginoo. The truth is this. Sa ministry or if we want to be used by God effectively, dili magmatter ato ang unsa ta. Ako igsoon, abot ko ani. No, sa wala makailan ako no. Ako igsoon, abot ko ani. No, naabot ta ani gitawag og almost 88 followers. Himaya sa Ginoo. Even naabot kog laing nasod, igsoon naabot kog Hong Kong, nakawali ko dito sa mga leaders. Naabot kog Mindanao, Cebu, lain-lain, isla, bukid. Pila na ka isla akong gilabang. Pero mao ni timan ni igsoon, wala ko kahuman og seminaryo. Ingon sila di ko angayan pero tan-awang agi. Daghang mga kalag, daghang mga kriminal, adik-adik, drug lord, hitman ning duol sa Ginoo, ako'y gigamit sa Ginoo. Daghan kog nawalihan sa prisuhan, igsoon nganing gawas sa prisuhan, karon nangalagad na sa Ginoo, ako'y gigamit sa Ginoo. Now, usa lang na ka ebidensya nga si Lord dili magmatter kung kinsa ka. Si Lord dili magmatter og unsa imong naibaw-an, unsa si hinoon sa academically. Kung i-check akong background sa school, naay mga record na ko nga na-honor ko. Honor student mako sa una, pupil. Pero dili man lahi maning Biblia igsoon. Ang Biblia ang pulong sa Ginoo. Dili ni magbase sa tawhanong kaalam. Bisag unsa na to ka malamon, ka bright, ka smart ining kalibutan. Mabitan ingon na balang kasulatan nga wisdom of this world is foolishness to God. Bisan kapila pa ta ma-honors, the enlister, magna cum laude, summa cum laude. Kung watay kaalam nga gikan sa Ginoo, dili ta kasabot sa pulong sa Ginoo. More on sambingay ni. Tanawa ako igsoon, himaya dungog sa Ginoo. Wa ko kahuman sa seminaryo, Bible school, midterm ra ko kutob. Pero tanawa, nahimo ba siyang babag nga magamit ko sa Ginoo? Wala. Resulta, naay daghang bunga ngano man na. Once gitawag ka sa Ginoo, dako jud resulta, lahi ning calling. Amen. Once gitawag, si David igsoon. Na ba siya capability nga mahimong hari? Si David igsoon, gitrain ba as a soldier? Wala. Bantay siya itong karniro. Pero nganong gipili siya sa Ginoo? Tungod kay, unsay gingon dire ni Jesus, ni Lord igsoon. Ingon siya, ang akong paghukom, dili sama sa paghukom sa tao. Kayang tao mao kay ang tan-awon sa tao mao ang panagway. Apan ang tan-awon sa Ginoo mao ang kasing-kasing. Our hearts matters. Our heart matters to Him the most. Amen. Atong kasing-kasing. No, daghan bitaw mga graduate og Bible school, wala lang ko nanaway ha. Daghan mga training pero tanawang resulta. Ang uban hindako pagaling dili tanan ha, dili tanan. Daghang kog amigo mga humble kayo nga kapila na ning graduate og Bible school. Pero di kali kaya nay uban nga murag hindako ang ulo pero tanawang resulta, tanawang agi, tanawang impact sa ministry. Kumusta ang bunga? I'm not comparing my ministry nga gipiyal ni Lord to others, pero sa bunga na makita. Stagnant ang ministry pero gikan og mga seminaryo. Dili dia magmatter sa heart. Ang dihog, ang gahom sa Ginoo depende sa katakos sa tong kasing-kasing. Tanawa, physically, okay? Siguro in, let's say, man's view, okay? In man's viewpoint, nakita ni Samuel, nga katong mga igsoon ni David, angayan, maskulados, tagaas og barog, hamtong na, angay na mahimong hari, apan gibadlong siya sa Ginoo, wala diha. Tanawa, sila na ay capability. No? Sila kamao. Sakto barog. Angayan sa pananaw sa tao. Pero mao lagi ni, ang standard ni Lord is different from our standard. No? Si Lord lahi og standard. Diri siya nagtanaw, diri siya nagtutok sa kasing-kasing. Og iyang napilian way lain ang katong ultimo, pinakabata nga si David, kay naay kasing-kasing nga buotan. Kasing-kasing masinugtanon, mapainubsanon og siya ang gipili sa Ginoo. In other words, again, kung gusto ta magpagamit sa Ginoo igsoon, no? Bisag kinsa pa ka,
Bisag wala pa ka Bible school. Ako wala, igsoon. Naka-start lang ko. Ingon to mga maestro sa Bible school, seminaryo. Pastor, padayon lang. Di dyan na ako mapadayon, igsoon. Nga naman. Samtang na ako nag-eskwela, usay, manawag na akong police. Pastor, Bible study, tas police station. Pastor, pwede ba kahimo na mong speaker sa ngani? Pastor, Bible study ta dire. Pastor, paampo ko no si Kuan. Pastor, mauni, pastor. Pastor, mauni. Pero di daghana, so di na matabang conflict na. Kanya akong papa, mga igsoon, ingon nga. Ayaw na lagi eskwela ng seminaryo eh. Kay, tanawa, mo eskwela pa kada, pila pa na, dugay pa na mahuman niya. Ang imong mga barkada nga mga adik-adik, nga priso, nga matay ng uban, na pusilan, nagipangtukhang na. Sukol, nagpulis, ng laban. Wa sila masangyawis kamatuoran. Karon ang panahon. Ingnan ko sa kong papa. Mao nang wala na lang ko ng eskwela. Wa ko ning lahos. Nanago ko i-record dito sa seminaryo. Pero wala ko ning iwas. Pero akong nakita igsoon kung unsay mong kulang, punan sa Ginoo. Amen. Kung unsa ang imuhang wala na hibalui sa ministry nga gipiyal ni Lord, na ang iyang balaang espiritu nga mugiya nato. Why? Because according to the word of God, the Holy Spirit nga isend sa amahan kanato. He will teach us all things. Tudluan ta. Amen. Mao na nga naidakong posibilidad nga bisan wala ka ni agig training or unsa man diha nga mga classes training. Posible ka nga ma-effective gyapon ka kay tudluan ta, giyahan ta. My sheep hear my voice, I know them and they follow me. Nay tingog. Okay? Makadungog ta. Nay divine guidance. Ug mao na importante. Tanawa karon igsoon, dili lang glory to God sa ministry karon grabe impact. No? Tanawa na akong kuan da igsoon, nasa James Aim Dumanon, mao man jud akong account. Din tanawan niya akong pinpost dia. Daghan mga daghang testimonies, pipila lang na sa mga testimonies nga resulta ani sa ministry nga gipiyal ni Lord. Daghan ay mga nabag-o na ipadong maghikog, wa malasog hikog. Naadyoy wa na ko masuwat igsoon pero naadyoy time nga padung na gid siya maghikog kay nagunit siya sa iyang bata. Babae man siya. Pero timingan nag-scroll siya, nag-live ko. Tanaw siya, nakahilak siya, mura daw, gikumot yung kasing-kasing, watch siya, kay Bao, nakahilak siya. Na-realize niya nga naday paglaom yung sitwasyon, ingan na. No? O dili man ta basta-basta gamiton sa Ginoo igsoon kung naay something atong kasing-kasing, naay garbo, or unsa man diha. So as what I have said, igsoon, si Lord mo gamit nato effectively. Kung natay kasing-kasing takos, angayan, mapainobsanon, madinawaton, willing mo submit sa proseso sa Ginoo nga sakit kaayo usahay nga dugmokon atong kasing-kasing nga di ta mo reklamo. Dalhon ta sa Ginoo sa wilderness. Na ditong dagang kasakit apan submit lang kita submit. Usa ka adlaw mahuman na ang proseso, mao nang epektibo na ta. Amen. So again, gipahinduman ta sa Ginoo ning taknaas kabuntagon sa iyang pulong, iyang mensahe nga unsa man ka, kinsa man ka, unsa may grado nimo, unsa may nahuman nimo, dili na magmatter. As long as available ka na kay kasing-kasing nga willing. Willing ka mubiya sa angang biyaan. Willing ka mo talikod sa angang ipatalikdan sa Ginoo. Willing ka mubuhi sa gisugo sa Ginoo nga buhiin na anak. Gamiton ka sa Ginoo effectively. Sama sa nitabo ni David igsoon. Si David nahimong banggiitan nga alagad sa Ginoo. No? Nga naamanuntay yang mga igsuon nga mga sundalo pero wa gipili sa Ginoo. Kay ang gitan-aw sa Ginoo among all of them sa mga anak ni GC, si David ra adunay ang naay kasing-kasing nga gikahimutan sa Ginoo. Siya ang pinakabata, pinakamanghod pero ang kasing-kasing ni angayan man. So dili magmatter ng bata, tigulang, batan-on ug unsa imong edad karon. Kung gusto ka magpagamit sa Ginoo igsoon, kinahanglan natay kasing-kasing nga fully surrendered, fully submitted to the will of God. Kung makita sa Ginoo nga atong kasing-kasing masinugtanon, mapainobsanon, anda mo submitar sa sugo sa Ginoo, anda mo tuman mo sunod, sigurado nga gamiton ka sa Ginoo effectively bisag unsa pa ka, bisag wala pa kay training. Igsoon ako na. There's so many times nga nay nagutanan ako, Brad, pastor, dis aka nga Bible school. Dis aka ka seminary, mura ko maulaw bitaw usahay ko nga. Actually, ning start ko og eskwela sa Assembly of God nga seminaryo. Midterm ra gyud taon ko kutob. Di man jud mapas. Daghan kay ministry, busy kay ko igsoon. Pastor, pwede ka mo arig Mindanao. Layo na kay na. Nga magsige lang kog absent.
Sige lang ko og special exam, di matabang, no? Mo na igsoon nga then eventually na realize na ko nga dili day magmatter kung kinsa ka. Dili magmatter ang imuhang gifts and talents or unsa lang ang imong nahibaluan. Sa una igsoon magwali ko, mura unsay maulaw ko nya. Wala ko'y istorya kaayo. So pa ni Lord mauwaw man ko. Magsulat ko og outline pero karon igsoon grasya o kaluoy sa Ginoo. Walay outline, diretso-diretso ng istorya uban sa tabang sa Ginoo. Kay once ang naa nimo nga gamay igsoon, imo na ipagamit sa Ginoo, i-bless ka ni Lord. Amen. Ang naa nimo igo-igo ra nga talento ug hiyas nga naa nimo. Once imo nang ipagamit alang sa kamayaan sa Ginoo, i-bless na ni Lord, mudako na. Mudako. Unya og angayan gyapon ka sa dako nga talento nga naa nimo, mas padakon pag sa Ginoo hantod mag-anam og ka-extend ang imong ministry hantod. Ug mao ni nahitabo nako karon igsoon. No? Daghan kay manaway nako sa una ubang mga alagad sa Ginoo, nagpaubos nako, muhila ra ko kay ngano daw sila mutuo nako. Okay? So ang akong pambato sa una igsoon kay wa may lain akong testimony. Every time nga magwali ko igsoon akong before gid na kasagaran nga speaker ko, ang ako yung intro akong testimony kay di man ko kayo kamao pa mastorya, no? Nga mauni I was a former drug dependent in 16 years. 12 anyos pa ko, grade 6 December nakasuway na kog suyop og syabo. Hantod paghuli na ko sa Bohol na isyabo, hantod nagkagrabe na, hantod nahimo na kong nag-apil-apil kog inom sigarilyo, hantod ari na sa rugby, marijuana, hantod daghan na kayo, ari na ta sa sirap, daghan hantod na involved na kog mga babay lain-lain, daghan gisudlan ako. Tanan. Muna akong testimony. And then hapit ko giparihab, magistorya na kog kahoy, magistorya kog ako ra usa, mahadlok ko sa kong anino, mudagan kong way nagukod, makuratan ko basta nay mo paka. Something nga daghan kay kog mga nadaot ko due to drug overdose, mahinungdan nga wa ko kahumag eskwela kay di na ko kasabot og leksyon, pero graduating na unta ko sa pagkapulis. Mura gana bitaw. Mao na akong ikuan niya apan tungod apan ang usa ka gabi ning duol ko sa Ginoo, ning luhod ko nihilak. Nangayo ko og tabang sa Ginoo kong tinuod, badjud nga Ginoo mauto, gibag-o ko automatic, wa ko na rehab, wa ko na priso. No? So mao na akong pambato sa una akong testimony. Dili pa kay ko kamao mo istorya, pero nakita si Lord nga willing ko nagpagamit niya. Nakita si Lord nga akong gisurrender tanan niya. Gi-bless ni Lord ang ginagmay nga naa ko. Mao ning ako na ni karon. Di na ko mauwaw, baga na kay kog naong. Kaysa tinuod lang mga igsoon, kung wa jud kay confident ni Lord, kung magsaligta sa atong kabilingong kaalam, di ko ka atubang ninyo, maratol ko. Kay lahi man, dili man pwede ang Biblia. Bala ang kasulatan, yang imong gamiton nga kaalam kalibutanon, dili na pwede. Dili na masibo. Apan kung magsaligta sa lamdag sa Espiritu Santo, kaalam nga langit nun, samtang nagsaysay ta sa Biblia, din makuan siya musibo. Nga nindot kayong flow igsoon. Amen? Mao na igsoon nga, again, ako mong gi-remind kay usa man gud ko sa produkto ani kanang dili unta ngayan ba, no? Dili unta deserving pero gigamit sa Ginoo. Kay si Lord na nagtan-aw sa tong kasing-kasing. Dili ta maepektibo nga instrumento ni Lord no para siyang kimayaan. Kung natong kasing-kasing there's something wrong nga dili ta angayan niya dihugan. Kaya makapa-epektibo na to igsoon ang dihog tanawa. Sadang si David nakita sa Ginoo nga angayan siya dihugan tungod kay iyang kasing-kasing gitan-aw man niya nga ang iyang kasing-kasing nahimaya ko, nahimuot ko. Mao tong gidihugan. So in other words, ang anointing, ang power ni Lord, dili niya basta-basta ibubo kung there's something wrong from the inside atong kasing-kasing. Gitanaw ni Lord nga angayan takos bata ay angayan ni mapainom sano ni. Na siya'y kasing-kasing nga obedient sa akong word, sige, dihugan ako. Ang dihog sa Ginoo di magdepende sa tong talento. Ang dihog sa Ginoo di magdepende sa tong hiyas, kundi magdepende sa katakos sa atong kasing-kasing. Again, maunsa ra man kakaron nagtan-aw to all of the viewers, this time 368 viewers. Maultimo, ordinaryo, way grado as long as natay kasing-kasing mapainobsanon, kasing-kasing masinugtanon sa sugo sa Ginoo. Walay duha-duha gamiton ka sa Ginoo in this end time harvest of souls. Amen. Gamiton ka sa Ginoo igsoon. Mao nang ako mong gi-encourage this morning. Igsoon atong kasing-kasing gwardiyahan na to. Why? Dili na to tugutan nga naay mga kanabitong naay mga musulod sa kasing-kasing, dili maayo atong tugutan, atong ipadwell bitaw. Kung dili atong ipagawas,
Wala pa gali kasud sa tong kasing-kasing napasunaw na ipagawas na to ato nang i-rebuke igsoon. Gwardyahan na to tong kasing-kasing ano man kay mao ni gitanaw sa Ginoo, labaw sa tanang butang atong kasing-kasing ang gitanaw sa Ginoo. Kung makita sa Ginoo nga angayan ta kusta sa iyang pinasahi nga dihog, bubuan ta, gamiton ta sa Ginoo. Ako igsoon kinsa may magtuo nga ngani ko. Ultimura ko Ultimura ko. Kita tanawa maminaw nako mga pulis himaya sa Ginoo niya. Napadyo ko classmate nga giduol ko pulis ni siya. Wala na rin diri sa among station. Kada wali ganan ako igsoon nga naa siya moingon sa pastor nga no man jud makahilak ko. Matinga jud ko pastor daghan naming duol nako ana. Makahilak ka igsoon dili na kay artista sila tungod na sa gahom sa Ginoo. And I'm talking about the anointing. Mao na akong puhunan igsoon. Amen. Imagine maminaw sila nako abogado, among mayor dili maminaw. Pastor, pwede ko pa pire-request kagawad sa lungsod. No, ngano man na tungod na sa himaya og gahom sa Ginoo. Kinsa ra gud ko, di ba? So it proves igsoon nga si Lord wala magtan-aw sa tuang record. Si Lord wala magtan-aw sa tong talento hiyas kasing-kasing. As long as willing ta mo sunod. Kung mayon si Lord mo, anak biyain na. Anak ayaw na sige gi-email, hurot akong panahon. Willing ka mo biya, mo buhi. Anak, buhiin na kay sayop na nga relasyon. Willing ka mo buhi. Then gamiton ka sa Ginoo sa walay pagduha-duha. Ibubo sa Ginoo ang iyang pinasahi nga dihog kanimo. Matingala ka, daghan kag kalag, maduol, madala sa tiilan sa Ginoo. Ako igsoon. Dili na ko ka ihap og pila na kaha ang kalag nga niduol sa Ginoo. Daghan mangutana nako moingon pastor na ba kay simbahan aris Cagayan, pastor na ba kay simbahan aris Davao, pastor na ba kay simbahan aris sa Cebu, pastor na ba kay simbahan aning Surigao. Daghan bisan asa nga dapit Zamboanga unsa pa uban. Gusto ko mo simba pastor kay sa diyang nakapadungog ko nimo. Gahi man ta ko kayo pero dili ko kapugong sa akong luha mo tulo. Murag gibungkag akong kasing-kasing, murag naay hinggakos dako pastor. Gahom nas Ginoo igsoon. Dili na nimo madaog orasyon-orasyon nga ulo-ulo di. Dili basta-basta matandog ang tiga, ang gahi nga kasing-kasing kung ang nagsangyaw way dihog. Apan kung naay anointing, naay power, naay gahom sa Ginoo, bisan igo-igo rang isulti nimo, lugmok-dugmok ng kasing-kasing nga gahi. Naay mahitabo. Ako igsoon tagaan ta mo og testimony. Sulod ko sa prisuhan nga dako. Nagwali ko. After ko nagwali nang luhod ang piniriso. Nang luhod, nang hilak sa Ginoo ni nga ng mga pulis. Tagbilaran City, Bohol. Shout out. Pastor, giunsa mo na, nimo nang luhod ba na? Nya, pangutana, gisugo ba na kong paluhod? Wala. Ming luhod, rag-ilan, ang ayaw pasaylo. Lord! Lisod na igsoon kung imo nang hurim-huriman. Kami, ako, banggiitan kong adik-adik sa una. No? Dili ko basta-basta pahilakon, oy. Mga tao noon, pahilakon ako. Gahi. Sa tanang gahi. Tiga sa tanang tiga. Pero sa dihang munaog ang presensya sa Ginoo. Walay gahi. Nga kasing-kasing nga dili kaya madugmok. Mao na ang anointing. Ug mao na ang gidihog. Mao na ang gihimo ni Samuel ngadto ni David. Gidihogan niya si David. Unsay resulta? Pildi si Goliath. Kinsa si Goliath? Higanti. Si David bata lang nga gamay ang si Goliath higanti. Why pildi? Nagbata si Goliath nga nakigubat. Sa batanon palang gubat na siya, pero napildi lang atong gamay, atong bata nga dili siya professional soldier, apan naay dihog sa Ginoo. Again, dihog. The most important thing sa atong pagpagamit sa Ginoo kaning gitawag og anointing. Kay bisag unsa pagsinggit-singgit, lukso-lukso na to, wali na og wala na dihog ang maminaw may katulog. Walay impact pangutan-on. Unsay nakuha nimo sa wali? Murag naman to'y joke siya nga kuan pala muutay, di ba? Wala! Pero ang naidihog igsoon, bisag pila katuig, mahinumduman nila. Laki og impact ang anointing. Kay mao na ay power ni Lord. No? Daghan, mabitaw ng, again, daghan yung gawas sa prisuhan igsoon. Tinga ko absent karon ambot og naaba ni. Naidaghang na yung mga viewers diri nga piniriso nga na bisitahan mo sa una. Okay? Mao na igsoon nga, daghan sila ng gawas. Mingon, tinga ko nag-friend request ba? Pastor, kay numdum ka na, kinsa man yun eh? Kinsa rin ka, Brad? Kato bang gisud dito sa prisuhan, kato kay numdum ka? Ikaw din eh. Pastor, salamat dyan kay Pastora nga.
Salamat ko imbis sa una nag-uol ko nga na priso ko pero nagpasalamat ko na priso ko pastor kay kung wala ko na priso wala ko makaila sa tinuod nga Ginoo kay kung wala ko mapriso dili ta magkaila pastor karon nanaday ko nagsimba sa ani pastor ning undang akong pamaligyag Shabu pastor ning serbisyo na ko sa Ginoo ingana bitaw nga mga testimony lami kayo resulta sa dihog dili na makuha igsuon sa wali-wali lang no kayang sama na mo as what I have said mga banggiitang adik-adik kriminal dili basta-basta matandog og mga simple nga wali katawaan na mo na kabuangan na mo na pero kung ang wali igsuon naay gahom naay dihog sa Ginoo automatic bungkag among kasing-kasing nga gahi amen mo na gingon mga igsuon akong balikon mo no mo na gingon ni Lord nga kamo manggod nagtan-aw mo sa appearance physical talento hiyas pero ako nagtan-aw sa kasing-kasing. Kaya ang makita sa Ginoo nga aduna tay kasing-kasing nga mapainobsanon putli. Didto niya ibubo ang iyang dihog. Amen. Sumao na nga magamit na niya effectively. Kabalo na ba ita sa hitabo sa ministry ni David? No? Kabalo na ta nga unsa siya ka grabe banggiitan. Pila ka gubat iyang gidaog. Labaw tanan kadto yung iyang history nga sigulayat nga dako kayo. Gipildi lang niya batang gamay. Gamay ra pero nay dakong Ginoo ug nay dihog sa Ginoo. The truth is ang nakapadaog niya katong anointing ni Lord katong gidihugan siya ni Samuel. Mao to hinungdan igsoon nga si David nakadaog sa higanti. Ingana sa taigsoon. Kung gusto ta nga mudaog ta sa mga higanti sa atong kinabuhi. Ang ato bang higanti financial, ang atong mga higanti, atong pamilya, atong bana, atong sitwasyon, atong utang, unsa may mga higanti nga problema nato karon giatubang. Dihog sa Ginoo ra ang tubag anang tanan. For us para i-anointan ni Lord, kinanglan natay kasing-kasing masinugtanon sa Ginoo. Kasing-kasing mapainubsanon. Kasing-kasing putli, willing musunod sa sugo sa Ginoo. Dili magbuot-buot og ato. Kasing-kasing nga kanunay nakadepende sa pulong sa Ginoo. Mohimog desisyon nga kanang na-align jud ni sibo sa pulong sa Ginoo. Kay kung ngana atong kasing-kasing, sigurado nga gamiton ta sa Ginoo effectively. Bisag ordinaryo rata, bisag ultimo rata pananaw sa uban, walay Bible school, walay katalent-talent, kahiyas-hiyas, apan kung natay kasing-kasing masinugtanon igsoon, gamiton ta sa Ginoo nga mas labaw pa atong mga naay training, naay Bible school. Ngano man, diri magmatter. How much more kung nakay training, imong kasing-kasing sad is humble. Mas gamiton pa jud kag maayo. Again, this morning, gi-remind ta ni Lord nga dili magbasi ang physical, dili magbasi ang kanabitong tawhanon or tawhanong kaalam or let's say ang atuang mga kabright bitaw nga kalibutanon lamang. Dili magbasi atong training, ang atuang pagskwela, ang atong status sa kinabuhi. Ang pinaka magbasi natong mo'y gitan-aw sa Ginoo kining atong kasing-kasing. Kung angayan ba ta i-promote, angayan ba ta gamiton, angayan ba ta dihogan, angayan ba ta panalanginan, kasing-kasing. Ang labaw, ang una nga gitan-aw sa Ginoo. Amen? Let's pray. Hallelujah. Father God, salamat sa imong mensahe, Ginoo. Salamat sa imong pulong, imong mingi panumduman kung unsa ka importante ang among kasing-kasing. Imong mingi panumduman, Lord, nga wala kan dili magmatter nimo kung unsa mong talento hiyas among gasa. Apan ang among kasing-kasing imong gitan-aw kay mag-unsa man ang nindot kay mig talento hiyas gasa. Apan ang among kasing-kasing layo kanimo. Ang among kasing-kasing dili putli, garbuso, dili sa minimo magamit epektibo. Lord, tabangi mi. I pray to all of the viewers right now, Lord God. Tanang nagtanaw ni Ginoo. Kutob sa maabdan ni nga live, I pray, Lord God, nga nami kasing-kasing nga angayan. Angayan nga mahimong instrumento nimo. Angayan nga imong pagabubuan sa imong dihog, pagakunsaran sa imong gahom ug himaya, Ginoo. Tabangi mi. If ever na nagtanaw karon, Lord God, nga napadyoy isyo mong kasing-kasing, Ginoo. Tabangi mi, Ginoo, nga makabaton kami kasing-kasing nga putli, limpyuhi mi, Ginoo, aron mahimo ming takos angayan, magamit nimo nining katapusang mga adlaw, magamit nimo nga epektibo para sa harvest sa mga kalag. Makadala mig daghang kalag nga sa imong tiilan, Lord God. Lord God, wala kami mahimo kung wala ikaw. Lord, among gisubmitar ang among kinabuhi kaugalingon diya kanimo. Especially to all of the viewers right now, Lord God. Wala ko kabalo kung unsay mga giants sa ilang kinabuhi karon, mga problema, but Lord, like David, as long as nami kasing-kasing at takos ug angayan, imo ming tagaag dihog. Dihog para maka-overcome, dihog para makasulbad sa mga problema nga dagko nga masinati namo sa unahan.
Salamat, Lord. Salamat sa imong mensahe karon nga imong gipaabot kanamo. Nga dili day may magbase sa among mga alibis or sa among apan, weakness, kaluyahon or unsa man, apan among kasing-kasing kinahanglan nga amo lang kanunay i-align, isibo sa imong kabubuton kay walay duha-duha nga diha nga paagi imong minggamiton nga epektibo, Ginoo. Lord, here we are. Gamita kami, Ginoo. Nining kalibutan nga puno sa kadautan nga grabe ang ning level up na, Ginoo, ang pagkadautan sa kalibutan. Gamita mi, Ginoo, ingon nga iwag nimo, ingon nga kahayag og musidlak, mulukop mi sa mangitngit nga dapit ining kalibutan og malamdagan silang tanan nga nasa kangitngit og mga lagad nimo, Ginoo. Lord God, I pray Lord God to all of the viewers right now, gamita mi, Ginoo. Himo aming instrumento nimo nga epektibo, Ginoo. Bisan ordinaryo rami ultimo sa pananaw sa uban apan naa mi dako nga, Ginoo. Kaya ka, Ginoo, mo gamit na mo mightily and effectively as long as nami kasing-kasing nga pure, putli, mapainobsanon, madinawaton sa imuhang mga tambag, willing mo submitar nimo, fully surrender to your will, Lord God. Thank you, Lord. Salamat. I pray nga dili nimo labayng kawang kani nga mensahe panamo ning kinabuhion ug mao ni maghatod namo sa among pagka-epektibo nga Kristohanon, pagkamabungahon nga Kristohanon, Ginoo. Daghang mga kalag mo duol sa imong tiilan, pinaagi ka namo. Again, Lord, i-bless ang tanang mga viewers, panalangini sila. Especially ang mga OFW, mga naka-permanent residents na, mga seaman, tanan, mga kapulisan, military, inmates, mga jail officer, government employees, kutob sa maabtan ni Ginoo. Mamuhat ka silang kinabuhi, Ginoo. I pray nga maghari ka silang kinabuhi. In every decision nila, Ginoo, imong giyahan, Ginoo. Nga dili mahitumpawak sa kalaglagan. Kung dili imuha silang tudluan kanunay, giyahi ilang mga lakang, Lord God. Unsa man ilang mga problema, mga higanti nga giatubang karon, Ginoo. Tagaig solusyon, Ginoo. Dihugi sila, Ginoo, para maka-overcome sila sa lain-laing struggle, battle silang kinabuhi, Ginoo. Any problem nga ilang giatubang karon, Lord God, pakitai og solusyon, pakitai og milagro, Lord God. Ingon nga ikaw nga Dios milagroso, wala kay pagkausab, Ginoo. Salamat, Ginoo. Dalaygon ka sa walay katuron. Again, i-bless, panalangini, mamuhat ka, mulihok ka, Ginoo, imong gahom sa tanang mga viewers karon. Kutob sa ilang problema karon. Kutob sa ilang area silang kinabuhi karon nga need sila nga milagruhan nimo, mulihok ka nang dapita. Walay matago nimo, Ginoo. Tanan nakit-an nimo. So Lord, mamuhat ka sa tanan nga viewers karon in Jesus name. And this time, Lord God, magpaabot lamang kami sa mga milagro gikan kanimo. Magpaabot lamang kami sa mga kahibulungan, dagkong butang nga imong ipasinati kanamo. Kayuhan baron sa balatian, financial breakthrough, kaluwasan, tanan-tanang grasya paborgikan kanimo. Pabuto na namo uban sa dakong pagtuo. And himoa lang kaming angayan, himoa kaming takos. Kay nasayod kami nga dili sad minimo piyalan, kung dili pa mi kasaligan. So Lord God, this time while waiting, I pray, himoa aming angayan, himoa aming takos, Ginoo, aron maandam mi sa panalangin nga imong ibubo kanamo. Again, pagpaabot lamang mi, Ginoo, uban sa dakong pagtuo. Kung niningtak na amo kining gipangayo daan gipasalamatan, Amahan, pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo nga maoy among bugtong og personal nga manluluwas among agalon. Amen ug amen. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. I-PM lang si Pastor Ikson. Unsa na siya, Brad? Nay kalibog ug debate na pud ana. Ayay. Okay? So again, salamat sa inyong panahon ni gayon Ikson. That's all for this morning. Sakto impunto. Manggawas na ron akong anak Ikson. Hapit na. Okay? So that's all for this morning. See you later or tonight. Basta makalugar ko, kabisi lagi ko. No? So, salamat mga subscribers, viewers, sa uban diha, mga new followers, thank you, star senders, or unsa man, salamat kayo. And I want to encourage everyone nga padayon ta og mention sa atong friends and loved ones in the comment section. Unya, i-invite atong mga higala nga mo follow ani nga page para sa kamayan sa Ginoo, ma-bless pud sila. Amen. So ampog amping kanunay Ikson. Keep safe everyone. To God be all the glory. Ibalik na kong kay mayaan sa Ginoo. Okay? Praise God. Ang Diyos magapanalangin kanatong tanan. See you later.